Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Adlaw karong Miyerkules, Hulyo 22, og piyesta karon ni Santa Maria Magdalena. O kining inyo nga pagpamati karon atua ako sa Tagaytay, Luzon, din sa Tagaytay, mao nga usa kini ka tape aron mapalawom gayud ang atong pagtuo nining adlaw Miyerkules, Pitsa 22, 2026. Piyesta karon ni Santa Maria Magdalena. Ug ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron pag li sa lubnganan ug nakita niya didto sa duha ka nga didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto sa dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkauman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa mingon siya kaniya. Kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Hesus mingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Hesus ug mingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingan siya ni Hesus, ayo ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nagisultihan siya ni Hesus niini. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Pero una sa tanan, ato nga atagan ug pamalandong una ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Unsa may atong makatunan sa iyang kinabuhi. Tan-aw nato sa ebanghelyo, sumala kang San Juan, Kapitulo 20. Sayo pagani sa buntag, ngit-ngit pa, miduol si Maria Magdalena sa lubnganan ni Hesus. Nakita niya nga nawala na ang bato. Naghilak siya. Kisa may dili maghilak nga si Maria napuno man sa kasubanan sa kamatayon ni Hesus. Ang dinhi atong makita nga si Hesus, si Maria, wala mahadlok nga siya mamahimong ritual, mahimong unclean. Atong hinumduman ha, nga sa karaang testamento, kung ikaw muduol sa lubnganan o sa muhikap sa mga masakiton o sa mga nangamatay, mamahimo ka nga ritually unclean. Pero sa Maria, gipakita dinhi nga siya miduol kang Hesus. O dinhi gipakita usab nga ang ato nga Ginoo mihinlo kang Maria tungod kay ang gugma sa usa ka tawo. Ang gugma sa usa ka tawo dili man mahadlok. Bisan delikado ang lubnganan, bisan unclean siya sa balaod sa mga Hudiyo, miadto siya gihapon ngano kay gugma ang tinuod nga gugma kang Hesus dili mangutana angay ba kini. Ang gugma mangutana lang asa man siya. Ikaduha, si Hesus nagtawag sa atong ngalan. Wala mailhi ni Maria si Hesus hangtod nga gitawag siya sa ngalan Maria. Mga igsuon, si Hesus karon nagtawag usab sa imong ngalan, sa imong problema, sa imong kasubo, paminaw kaniya. Si Maria gitawag ug diha nakailas siya nga ang mitawag kaniya mao si Hesus.
kung kita muduol, bisan kung kita wala makaila sa atong Ginoo, diha sa mga bayhon, sa mga tao, pero kung kita mubati og kaluoy, mubati og paghigugma, ang Ginoo muduol gayud kanato, ug kita tawgon sa tungalan, ug ingnon kita, ayaw kahadlok, ania ako uban kanimo. Busa ikaw nga anaa sa problema, anaa sa kaguol, duol sa tong Ginoo. O tungod niini, tungod kay si Maria sa diha nga miduol siya kang Hesus, ang atong Ginoo mihimo kaniya nga usa ka misyonero. Siya giingnan lakaw ngadto sa mga igsuon mo, labi na ngadto sa mga apostoles, o sultihi sila nga ako nabanhaw. Patay no? Ang tinuod, ang una yun ay nga mga magwawali, mao gyud ay ang mga kababayenan. Pero sa atong simbahan, ang liturgically installed to preach the gospel are the priests. Ato gyud kining pamalandungan nga si Maria Magdalena gihatagan biya og kamanduan, iyang giingnan siya ni Hesus nga adtua suginli ang mga apostoles nga ako nabanhaw, o ningon pa gyud siya adto ang mga apostoles og ingna nga magkikita ako kanila ngadto sa lanaw dito sa Sea of Galilee. Permigyo na akong gibalik-balik ngano man gyud nga adto man gyud sa lanaw sa Galilea. Una sa tanan, ang lanaw sa Galilea mura man tuog eskwelahan sa mga apostoles. Kay didto man gitawag si Simon Pedro ug ang iyang igsuon ug daghan nga mga apostoles nga mga mananagat nga iyang gitawag nga didto sa Sea of Galilee. Muna nga sa iya usab nga pagkabanhaw, butlunhawon ni Kristo ang iyang mga pagtulunan nga gisulti ngadto kanila. Butlunhawon ni Hesus ang mga pagtulunan nga iyang gitisok sa kasing-kasing sa iyang mga apostoles, nga ang ato nga bukasyon mao gayud ang pagpangisda ug mga tao aron mubalik sa Ginoo ug muila nga Ginoo mao ang ato nga manluluwas. Mao nga gidasig ni Hesus nga ngadto sa Galilea, sa lanaw sa Galilea, iyang i-refresh ang memory nila aron sila madasig ug aduna sila'y kusog nga mupadayon sa pagsabwag sa mayong balita. Mga igsuon, basin kita usab sama ni Maria Magdalena. Doon natay mga tingali ang mga uban naghilak, nalibog, nangita. Ayaw kahadlok. Ay, duol kang Hesus, kay kung tawgon nato siya usab mutawag sa atong pangalan, ug ang atong kasubo mapulihan ug kalipay. Ang atong gipangita mamahimo nga atong matugkad ug atong mahimamat diha uban sa pagtuo. Busa hinaot nga sama ni Santa Maria Magdalena, kita usab makasulti nining adlaw nga nakita ko ang Ginoo ug tungod niini kita nalig-on sa atong pagtuo. Sa dili pa ko mutalikod, ato usang basahon ang kinabuhi ni Maria Magdalena. Si Maria Magdalena kansang piyesta atong gisaulog karon Hulyo 22, mao ang babae nga giayo ni Hesus. Nahimo siyang usa ka disipulo o didto siya panahon sa kamatayon ni Hesus, sa diha nga gilansang si Hesus. In Mark, the first woman to witness the risen Lord, hence called the apostle to the apostles, o mistakenly identified as a simple woman, the patroness of the order of preachers. In view of the Jubilee year of mercy, Pope Francis declared this as a feast on the decree of Congregation for Divine Worship, June 3, 2016,
nga gideklarar ang July 22 as kining Year of Mercy o gideklarar si Santa Maria Magdalena nga patron sa kaluoy. Muna nga atong iampo nga kita mamahimo usab nga maluluyon ngadtong mga nagkalisod-lisod. Atong iampo nga unta kita ang atong pagtuo kinahanglan gayud nga mo angkor nining gitawag og gugma. Kay kung kita adunay pagtuo o gugma, adunay gyud dako nga kausaban sa atong kinabuhi. Igsuon ang mayong balita ang mong pulong ni Hesus, ang ngayong pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Akong hangyoon ko kamo nga mudagkot gayud tag kandila ngadto sa Birhen sa Kuta. Ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, gapaabot kanimo. Isulti ang imong mga kaguol, iyagyag ang imong mga pag-antos. Sultihi si Mama Mary ug ingna siya nga dad-on kining atong mga intensyon ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Nga hawason kita sa atong mga kaguol tungod kay kita mituo ng Espiritu Santo mao gayod ang mulig-on kanato og si Hesus mao usab ang muhatag kanato sa katumanan sa atong mga intensyon. Duol kang Mama Mary sa Birhen sa Kuta, dagkot og kandila. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, iampo ninyo ang mga kaparian nga gahimo sa retreat, ang mga pari sa Archdiocese sa Osamis, ug ani ako uban kanila dinhi sa Tagaytay City, ug ato usab nga iampo nga mahimong mabungahon ug mamahimo nga successful, mabungahon ug mamahimo nga malampuson ang retreat sa itong mga kaparian. O ang uban, mupadayon sa ilang Marian pilgrimage, atong iampo ang mga kaparian. Kay importante po ni, kay tuwa naman sila sa Luzon. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria, ang gagisangpit sa mga misamisnon, nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanato, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-inampuay kay ang pag-ampo kusog aron kita mupadayon sa atong paglawig ngadto sa dalan sa atong Ginoo, ang dalan sa kamatuoran, ang dalan sa kapasayloan, ang dalan sa gugma, ang dalan nga may muhatag kanato og kinabuhing dayon. God bless. Pag-ampo ug ayaw kalimot sa ato nga mga minahal sa kinabuhi nga atong iapil sa atong mga intensyon, labi na ang mga kaparian nga gahimo sa ilang retreat gikan sa Pitsa 20 sa Hulyo hangtod sa Pitsa 25 o hinaot nga malig-on ang atong kaparian nga moalagad padayon sa mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis. God bless natong tanan.